Okay, ops. Ayaw sa ninyo ni siya og i-scroll sa paminawa sa ni mong sulti kay kamatuoran ni. Unya, para makabalo mo nga kamatuoran ni, paminawa gyud ni kay kinahanglan ang Biblia. Hubaron na to pod sa Biblia. Boy, anata karon din ni parang tagaan ko kamo panahon sa pagpangutana. Ako lang nang ipangutana si mo ning giwali ni Father Darwin. Bayan ning pagmilagro ni Papa Jesus dito sa kasal sa Cana. Ug ato sang paminawon ang wali ni Father Darwin. Gusto man kay sunan? Oy, tinadyaw, oy. Ang usa ka tadyaw 30 gallons. Imagine ka. Ya uno man to katadyaw. 6 times 30 equals 180 gallons. Sus, grabe itong painong Ginoo, no? Ingon man gikomentaryuhan man kus mga pastor, tan-awa ning pare, leaders Katoliko. Ilang gi-promote ang paghubog-hubog. Uning kining parian eh. Di maayo. Gikomentaryuhan ba kus mga sabadista ron? Kay naa man dito, ako man giingnan nga mga igsuon. Si Kristo magpabilin na yung Katoliko. Kay si Kristo panahon sa kasal sa Cana nagpainom og daghang bino. Kay kung pastor pa to si Kristo, dili to bino iyang himuon sa tubig. Ang tubig himuon niyang Dios. Kay ang mga pastor allergy og bino. Bawal nilang bino. Mura baka impierno makakitag bino. Pero si Kristo man kay igsunan, oy tinadyaw oy. Kaya ito siyang pagpanadlo. Nga si Kristo nagmilagro. Huwag mo ni hinungdan nga nga daghang kay Katoliko. Labi na mga pare nga mo hubog-hubog sila, minom sila bino. Kaya si Kristo gani daw kaniadto. Nagmilagro man, ihamang gihimong bino ang tubig. Sa tinuod ba to kol? Unsa may gisambingay ba na or nganong ingana man nga pagkahubad ni Padre Darwin nga mao ni hinungdan hinuon karon nganong daghang kay palahubog. Kara lang ko. Ano ni problema boy? Kinsa kay sulpot ani? Ako katungod lang igol lang ko magduhig sa espiritu, magsulti lang ko sa gisulti sa espiritu nako. Dinhi sa inyo ha. Wala na pasabot nga naghukom ko nila. Hala, patuyang mo. Hala, padre patuyag panudlo dia pagubog-hubog mo. Naa sa amos no. Na. Yan gipasaan ni Kristo tanan gayod nga mga sala sa kalibutan nagpakamatay siya, ilibuan katuyag yatag atong yang abunuhan, di ba? Abonuhan niya aman ay sa nigpatya ka ko pa ning abonuhan ining paras kabalo ka na nagpakamatay sa gituslob niya yang kaugalingon ngadto sa kupa sa pagantos bino kay siya ang bino, di ba? Ako ang bino ang moinom kanako maluwas sa to pa. Di ba? Ingon sa nga, pasana inyong kaugalingong cross kay mo balik sa dili kalino kung dili espada tanawa ilang giwali na kanato ang Ginoo. Wa ni ka inom ta. Oy. Ano yun ba boy? Dugay kay ko da sa simbahan boy. Tinuod jud ko nga Katoliko, apostoliko nagsubay sa sugo sa mga apostolis. So, wala ko nagbot-buhat og mga propesya, di ba? Nga tanawa na sa man iyang istorya. Saon man na kanang paghubad ni Darwin nga naghimo si Kristo og bino tungod kay nahutdan sa kasal sa Cana. Niya ang naghimo siya unom katadyaw times 30 kuno ka galon nahimong 180. Super ting huboga to nila. Mo na yun nga pagubog-hubog tanawa hubog na kay sa sinultian wa pa kainom. Tawagod hubog-hubog kanang hubog-hubog kaning pasultian nga wala pa kakainom pasabot na siya nga nagpaginog-Ginoo nagpabot-bot og propesya nga kog nya naaman sa Biblia nga maayo po ni sila manulti nya mao man paboran sa kadaghanan gituyo na nila kay mao ni parubonan sa mga palahubog karon kung mag-inom ko na mga tao unsao man nato pagsulti sa kamatuoran nya kay hubog na manggani ka manulti kay wala kas balaang kasulatan tanawa ko ng mga kaabag og pare ang giwali bitaw inom. Ang giwali bitaw nila kanila sa Cana baka ning Cana mo ningon na musulti ko hubog-hubog musuko sila nako. Wala sila kabalo mao kini ang pan nya ako ang pan dili hostiyas ang pan ako ang pan tuo di ba kung ituo kamo kanako mangayo ako sa aman og akong ihatagan ninyo John 16 basahan na boy
ipadayang naman gid ako ang tanan kay wala man sila nag-antos sama kan ako. Tama gid. Ako nakapag-aon ako pagwali ang iyang mga tao dito maging mo pabor nila mo manigi pabor sa kadaghanan. Salamat sa mga imong pastor. Basahon gud ninyo ang Biblia. Ang Biblia basahon kay gisumbingay na ni Kristo kamo magpasan ta sa tungod galingong cross ngano man realistic kayo nga to ang pagbasa. Tama gid. Dili Realistic kayo. pasabtan ang Biblia. Mo nang uban ang pastor tama ang gisulti po sa mga pastor pero ang problema kay naghukman na yun naman. Mo nang ako adri sa kalibutan dili ko pare dili ko kaabag dili ko pastor mo nang bitang naday ito kaabag akong gikapboy nga sa sakit ko no ang tinis ko paningkamot mo kay inyo ra ba nang katungod nga mag-Bible mo inyo ra ba nang katungod nga magbunyag mga pare inyo nang katungod ako dili ko matag katungod igo lang ko magduhig sa espiritu mo nagiingon sa kuan boy diha unta magpakisayod kanila ang mga tao bayan sa akong kabutuon di ba kay sila man ang gisugo sa labing gamanan ya karon giusab man nila ang paghubad sa bino Biya sila. gisumbingay man na ni Kristo ako ang bino libuan ka tuig ako pang abunuhan kay dili sa gustong taong daotan nga patyon nya gusto ka magdinaotan o sige yalainon ka na niya Kalayo ra pod sa hubad ni Darwin. nya kakaroon ko no ka maghubog-hubog na mao din ang daghangay katoliko nagdiskuhan yung nag-away naghubog-hubog tama makay mailan man na niya sa Ginoo kinsa tong maalamon nya ang iyang gibasihan kay balo man ni philosophy maglibok ang mga tao kung kamo na ang atong inyong simbahan o padayon mo dito kamo mo dito kay testingin ninyo ang mga tao mga palahubog ang hubog gani ang kadatawag hubog gani nagsige kag kantag amahan mo matuman ang pabuot dinhi sa yuta bin sa langit Pero wala gibuhat. wala na Wala yung pasayloa hubog. kami sa among mga ingon sa pagpasaylo kana kung nakadungog ta ni Padre Darwin na pasayloan na lang sila kay ipagahi magina sa Ginoo kay pabugubog lagi adunay paggahion sama ni Paraon mo na to sa Amos to patuyang mo sige patuyang hubog mo gamita ko ninyo Tama. parang si Padre Pio nakaanto sa historya ni Padre Pio sumbingay man gyapon to nya gigamit na pod nila ang gibalaan ni Kristo kay dili na makaya ka ng mga santos di man makaya ang mga gitrabaho sa mga santos man nya lang pangwartahan nya karon ang wali ana mo nang dapigan gina sa mga tao kay ang gipaabot magod ang pangayo magod na nila sa karon magod ang sige pag nag-unag sa ulpot no Siya noon ang sulpot kay karon Sato. na siya ni gawas. sige lang ato na lang ng isulti para isulti na kung kamaturan kung sila ang gitagaan sa ilang santos nga papa o kanang apader ang amahan na sila gitagaan katungod kalibutanon man na kanang hubog-hubog kalibutanon man na ang hubad na sa espiritu ayaw mo paghubog-hubog istorya nga Dios nun mo pero wala nagabuhat Mao din. kasi nga amahan mo mo man na yung pagampo sa rinde sa Dios nga hubara ko na nyo mito ako sa Dios amahan makagamo sa dito una Lain po sa ilaha kay karon maglalis. Lalis. Kaya kamo maayo mga pastor kung dili mo pa to, itaktak lang duha og tulo kapulong lang taktak kung unsa ilang isulti as ikaon lang mo. Ay magdumot ha. Mga isog ng mga pastor ay magdumot kay paabot sa panahon dili man kita Dios dili mabisig ako nagasulti ko na istigmata no sa akong kamot o kanang mausab gani ko mausab akong panagway mausab ang wala man gani ko nag-ingon nga ako ang Ginoo nga diha mo mutuo sa may manulti dili po nato na sila hukman kay naa magipagayon mang aron basi pa di nga magsakit na o mag-antos pa gyud nga mobalik kanto sa Dios ang paghubog-hubog nang nag-ingon sa Ginoo kanang libuan kato igapang abunuhan siya ang bino di ba naman sa misa na to mao kini ang bino ako ang bino ang mainom kada ko dili na sa to pa nagmahal ba ang gimahal niya tama gimahal niya ba nagipakamatyan niya sa kalibutan ang makasasala di ba So ang hubad sa bino pagmahal. Katong ang dili ka mumutuo sa sulod sa balay kay si Abraham gawas man siya man ang tuo sa sulod sa balay siya man ang nasa kasing-kasing ka ang templo sa Dios ayang kasing-kasing unsa man gugma ang makapildi na to ang makapildi sa yawa ang yawa boy mutupong Diyos. kanang mutupong sa Dios kanang nagbot-bot og mga balaod bubuhat og mga pulong Wala sila ang mao may paboran na sa kadaganan kay man buhatag lang ko dito sa simbahan luwas na ko ana manikas na lang ko nya kasagaran na sa hugubong no na tabasahan tong sa di ba na sa ikaduha no sa ila unta ipakasayod ang kabubuton sa Dios kasi sila man itagaan sa Dios no mga katungod no sa Malakias no Tama nga sa ubos ato sunod 8 apan kamo mga pare ni sa kamaturan gito doon yung bakak o di ba
Nagtukumad ka sa kalaglagan kay may pinalabi ka mo sa inyong pagpanudlo. Katong mga tao nga makasasala, ilahay noon sa muton pagpagkasala. Katong mga tao nga akong maghatag ng nilagdako, ilahay nung daydagon. Gihakot nila sa Palakpakan na to ang Diyos. Tama, Gil. Di ba nagingon gani ang Ginoo nga bisag dili na kamo mangayo, madungog ko na kamo. Na, labaw ba na? Ayun yung Labaw ba sa palakpakin nga tatawa karon silang misa palakpakan. Murag ang ilang nga hubad sa mga basahon sa Biblia, wala gyud nakaigo para sa kaluwasan sa tao. Mao nang diri manggilain mo gikan sa bukid sa Carmela mas Biblia no. Idala mo diri sa amihanan. Diri. Wala na po sabot na kig-away ta sa simbahan. Tanang mga simbahan iyan na sa Dios kay ang tumong anak na mas bala ang kasulatan. Pero naalay mga pulpito balaod. Wala nga saludan ko sa mga pastor para mga pastor ay lang magdungutan. Kay mulawa naman yan. Ang sistema po ana sa ilang pag ayaw po mo katakatawa. Mga pastor ay mo katakatawa nga musunod po mo sa nagwali nga murag iyang kalibutan. Murag siya correct. Uy, sama na. Naging ano yung ginawa na sa una. Mga nag-antos magani sila nagawali. Mga apostolis sa una ginagukod magani. Kisa po nagukod siya nasug si Caiphas o karon. Ngayon sa kamo mga pari, kinsa mga pari sa una. Kung maghisgot siya sa asal sa kanan naman sa Biblia, di ba? Di sa to pa sila naigo po sa mga pare kisa nang papatay ni Kristo. Mingon po sila nga mga Hudiyo nga mga pare. Ang mga Hudiyo po nga pamaagi niya. Hudiyo po kiniya. Tanawa karon kung pesa yung Biblia, kung makapabor sa Biblia, kung maigo na po sa Biblia, yung sa pillar of truth ang simbahan. Mga buang mga tao, tanawa mga pare, godo, scroll ninyo kamo, nagasimba magyud mo mga Katoliko nga Romano, katuhimba magyud mo, ito pa kanang tapot-taputa ko na nang timan igon na niyo mga istorya mga pare, so pikas-pikas nga pare, di ba kamo maglibog? Naiuban na imutuo sa inkarnasyon na reincarnation na lain. Na boy pare nga nigutuo dili mo tuo rebulto God. Yes, tama na. Kay Dios na. Tama gid. Rebulto unsa panagway na ni Kristo dito nga libakira para hubog ka. Panagway na ni Kristo dito nga hambugiro kay ka magwali ka. Di ba niingon sa ganito Sa garbo. Sa garbo tanaw ko no. Sa ayaw ka mog lingkod sa lingkuranan nga pinasidungan basi mo duol kaniyo ang ipasidungan o papahawaon kamo. Ni kinsa man yung pasidungan sa misa. Pare. Yan naglingkod man ka dito. Yango-yango pa, magyango-yango po ni sila. Magbaik-ik sa katawa. Naman na sa Biblia ka mo. Nagbasa man gid ka na. Nagbasa man gid na. Nagbasa man gid na. Mga pastor nagbasa man na. Mga pare nagbasa man na. Tama gid. Ay, wag ing na nga. Tuiso nila kini sa mga tao nga alam magmabalinon sa balaod. Ay, ilahan ko gito es. Sa katapusan sa kalibutan, basahan nyo na sa Kaduhang sulod ti Pedro. Di ba ma'am? Nagsadang Ginoo nga mabalik. Nagdahulog na ngayon, nagbut-gubot na gani. Musuko na ang Ginoo. Naay katalagman. Sa may pagkaibalo sa mga tao, kaya wala man nagibasa sa mga Katoliko. So, dili nato na sila iblim pasalamatan, hinaw nato na sila. Kaya di makita ang tao kinsa maalamon. Biya ka. Na? Mutuo ka mo na imong agalon. Mga Katoliko, salig sa pare, sa kaabag lang, ray sa basa ang Biblia. Pare, nagpaman-amahan man na. Pare, ano tato, Rabi naman na magtutudlo. Nagtudlo, gito is nila. Rabi, dili ka amahan. Kaya ako lang aman, di ba? Isa lang ang aman, si Kristo lang. Ako, ang problema na ko ni mo reflect ko. Ang problema na ko, Ginoo, ihatag na nila dito. Mudahulog na magani, ihagan nyo. Karon noon, napagaw ko nga naman. Tonagi, nagahila ko. Ano man? Na umabot na katalagman. Handom ako ninyo. Ako sinuli na ako sa lampayan diri. Kaya katalagman, di ba? Kasi mag-abot sa panahon na mga pang pagmahay na to. Ako naman isulti kay patay naman ko sa kalibutan noon ano. Uyon-uyon lang ko bisag asa. Uban-uban lang ko. Kung unsa ina mga silutan, uyon-uyon lang ko. Blackbit lang ko ginagmay. Unsa man magsige kog pandong ang mga tao nga kahit pong mga ulo pa maulaw pinon ko sa Ginoo, di ba mang? Papason ako ilang mga sala ko Ginoo, pasayloan yung sa sala kay ba sila silang gibuhat niya. Sibat tuwa nagatuo sa kalibutan noon nga nagawali. Nya nagawali diri nga espirituhanon. Naon pa nila nga dautan. Di ana mananaman sa balaang kasulatan ang magsulti sa balaang kasulatan mangyamiid ni sila kay gahi silang mga ulo. Basahon ang Biblia karon mangiak man nato na sa unang kato nagawali ko before pa ni ginasulti po nagi sa sumbingay o nag-act katong pong nagkauban nato rin nag-act niya partially back rapod kanang sige na pong pamantay mo na bugatan ko niya karon kay ako na
Naaman na sa Biblia, no? Pag-abot sa anak sa tao, no? Ako lang, tao ko tao, dili ko Ginoo. Ako lang gipadayag ang tinago ni Kristo. Tama, Ang gid. magdugang ining propesya, ining libro, dugangan ang mga katalagman, ang magkuha ining bahin sa balaang syudad nga gisgutan ining libro, ha? Di ba? Ako si Juan, nagpamatuod din sa kapanapos ni Juan sa gipadayag. Tanawa niyo sa gipadayag, 2,400 kilometers. Kilometers kwadrado ang balaang syudad mo. Panikamo ta kadagan kay na dito, dako kay na. Nga bagong yuta times 3. Pilion pa niya nga atong kalibutan nga kisa may maabot dito. Dili man ta pwede maabot ta dito nga bugiro na kaitang nagwali nga nagbuat-buat ng pulpito. Nya ka kani nagawali karon nagalalis-lalis karon mang musugot kay Ginoo nga mao pa dito. Puti gubuta pa no. Wala na. Napapaubos na mo. Sandain na sila. Ako raman yung gisulti. Kamo na minaw, i-subscribe niyo sa Espiritu ng Gasa. Nga, paminawa na kung mahimo, may panahon pa. Naay gitagal sa Espiritu na ko nga mudool ako. Pero dadon pa man na sila din naamang po yung mga anghel na. Pero pag-abot sa panahon sa kapanahonan, pangitaan ninyo na ako sa amihanan. Dalan ako din magduhoy ko sa kalay sa Espiritu, dili ko pare, dili ko pastor, dili man ko mamunyag, wala man ko nakakasal. Kung sa inyong pagtuo adto ta sa Ginoo, ang gusto ka nako dapig ka nako, ang dili gusto makigbatok gayon. Kani makigbatok nako sa dain na sila kay gahi man gid ang mga ulo, pero kahadokan kinato ang Dios aduna gyud impierno. Amen. Nagad. Father Darwin, salamat nimo kay mao gid tama gid ka. Tama gid ang nasa balaang kasulatan nga pag-abot pod sa mga sulpot, mga mini nga magtutudlo, maipod sila manulti, magbot-bot og sugilanon gawas sa balaang kasulatan. Magpili-pili ba, maglukso-lukso. Basahan niyo na ang Biblia. Kabalo ko nga inyo nag-istadihan tungod sa filosofi, nagpalayo ino sa Dios. Gamito na to ang atong kaalam mga doon sa Ginoo, di ba? Naaman na sa Biblia, boy. Nagad. Kung ana-ana kaniyo ang kawanam kahibalo, ayon ni gamita magpalayo kanako. Tama gid. Sa nakadaghan hinuon mo sabot yung kadautan apo na no. Napod. Ada sila. Muna nga mga ang misa, salamat sa mga aming pare kung naghatag mo mayong misa nga naa sa balaang kasulatan ang iyong pagwali kay naigo mo sa kamatuoran. Pero kung nagmisa gani mga bobot-bot mo sugilan o gawa sa balaang kasulatan, naigo mo sa mga mini nga magtutudlo. Sa mga pare po sa una napakamatay, nagpapatay ni Kristo. Mga Santo Papa o kanang inang Santo Papa. Mo tuwa ng Santo Papa, isa lang amahan. Santo Papa, panidin ninyo ang mga Santo Papa unsa gibuhat. Unsa po ilang gipandong silang ulo na pare-hari pod si Kristo hari sa una, mga apostolos hari sa una, ginagukod sila sa una. Tama gid. Kay sila man nagsulti sa kamatuoran. Ang kamatuoran magatag ka na itong kagawasan. Unsa pa mang sa mga reflection niya na murag kahimot ng tanang, pero ay na niyang katawin na sila. Ako'y kuan ba kanang pamalandong kining bahin sa mga nagkaliho kan unsa ni mga katabang sa simbahan na sila pa noon ang makita nimo dito sa sugalan kung naay mga patay palainom, makita nimo ba nga mga katabang sila sa simbahan, dapat sila ang modelo, ehemplo nga mubadlong sa mga tao nga dili magbuhat ana. Di ang ilang simbahan nga gitukod mang dili man templo nga nintupong sa langit, di ba? Tukod ako turi tupong sa langit mo lang dagan ko pagsulay sa una no. Ang ilang gitukod man kalibutan. Pulpito ba balaod sa kalibutan tanawa gud na ang gisulti karon sa simbahan na to gawas atong gipangatag sa una no. Dugay man ta sa paristem, dugay man ko diha. Muna naulaw na ko sa kong gipangtudloan. Wala na to Wala na. Nahilis na. Naulaw ko. Kaning tumaw na po ni ang magtutudlo nga gituis sa mga walay alamag mabalhinon sa balaod sa masaong iba. Babahin sa balaang kasulatan no. Apan kamo mga pare ni biya sa kamatuoran gitudlo ninyo, di ba? Bakak magtukbod kaniya kalaglagan. Nana sa kuan ha malaki sa, I'm sorry ha, basig mo mo isugutan. Ang sudya kaninyo mga pare. Wala na pasabot nga para sa katawhan kun dili kaniyo mga pare Osias. Ang pagulo sa Israel ng Mikiyas. Natatanan ang balaang kasulatan mao na ang gamiton nato sa paghukom. Mao po na ang gamiton sa Dios nga paghukom. Nya ang mga pari pod kung dato gani kaplikapon. Di ba magdagdag magulog-ulog po ni sila. Daygon. Wala sa Biblia. Ulog-ulog. Nagad na sulat yun na diya. Maday nyo na yung mga mining magtutulog magulog-ulog po ni sila. Diri lang sa atoa. Gamito nila ang mga grabe mga tag sa pari, kaya abi niya maluwas. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din sa atong munting channel,
binadasik ko ka makanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Dawan salamat. Mang maluoy kay ko sa mga dato mang. Kaya naman maluoy ko kay wala may nakuha nila nga giwali. Mga tako mas maayo pag mo diri mo hatog nako kay matag nako makuha nila pagwali ni ihatag pa nako na sa mga kabos. Ikabos kita. Nga karon sa may nakuha nila kay kung maingon sila nga gihatag pud sa mga kabos katumay no naghaguros. Mga dato nagadunahan minuna sila. Tama gid. Iya, unsa pay nakuha sa pagwali di mo nang magpatuyang na putong mga dato pahubog-hubog magdinalo. Isulti ang tinuod nga ayaw pag na tanawa karon mga anak. Mo nay musuko sila nga giimitan sila kay ila man gyud. Oh, sila manggod pod ang naghukom pod sa mga pastor. Masintro man gyud sa Biblia ang mga pari ug mga tabang sa simbahan. Napay Catholic faith depende rin sa nga ano mang daga mga reliyon nga nung gibirahan man yung Katoliko tanaw gisulti pod sa mga Katoliko tinuod ba na? Kanagi si Darwin. Saan ang ginapanulti? May pa si Pader Ubod kay bali-bali na yung saing musugot na apoy simuana tapos tagaan lang okay ra. Di gawas looy kay mga maayong pari man katong nagbalaan man. Looy kayo. Nawala na yung taon sila. Mga pare atong pari nato din na sa mission diri, di ba? Lisod kay dala no, motor-motor lang yun. Si Pader Ondoy. Mo na gwapo kay nagsakripisyo. Mga missionary. Tapos Pader Pio, ang mga pari sa ilang ibuhat-buhat nga gibalaan no, sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gibalaan ang mga tawana kay nagpakamatay. Para sa pagtabang sa mga tao, ilang gigamit na pud haron makakwarta sila. Ang mga santos. Ana ka ni Santos sa internet. Kung sabi basyan na nang himong Santos sa internet. Ako patay na ko sa kalibutan no, basta yung mo magpataas ko. Kana inyong Santos, ang Santo Papa nga Santos karon wala tuwa na sa impierno. Ako man isulti. Nga naman, nga. Di na ako na isulti basta daghang mga lingla pa nga. Dito mo lod-lod. Ayaw magluhod anang kinulit sa tao. Nga wala mo nagabuhat. Unsaan pa pag-ingon to gibuhi ninyo ang sugo sa Ginoo lagi patay hinoon kanunay. Yung mo nang nag-cross mo, nag-sign of cross. Tama gid. Pareha itong komedya ko no. Ay nga ng Muslim ko no. Tiro kano man kang nanguros man ka nga tubangan sa simbahan. Kay mao na ang balay sa Ginoo nga naghatag og kayag sa kalibutan. Karon namba pag-abot din dito. Uros po siya dito atubangan sa Cotilco sa Meralco sa kuan pa na siya. Tiro ganun nanguros mo ka. Kana ang tinuod kay mo na yung Cotilco kada mo'y naghatag sa kayag sa tibok North Cotabato o Davao o sa diha. Shot pa. Kaysa katong kayag sa kalibutan nga wa gyud kahayag nakasimba ka di wa gyud kakabalos ka matuoran sige kag ampo amahan namo anak ka sa langit pagdaygon imo ngalan wa di ka nin daig dili di ka angay madaig mito ako sa Dios amahan mo kagahom wa di ka nin tuo. Tama gid ba mo dato nga di ba bago lang nato gibasa no sa Sirak no Sirak no ang gidugang na para sa Katoliko gikuha man kay nas protestante pero sila po nangaigo no wala kay katungod nga mag-awit magpag-awit nga alawiton sa Ginoo kung wala ka nagabuhat sa sugo sa Ginoo may problema mga nga tanan mga awit nito di ba sa laing sikta sa mga awit ba sa awit sa Ginoo atong giawit diri no pero naagay Katoliko nga gahi pug ulo diri palahubog po diingon sa ano nag-awit sila dai na gid sila relihiyon oy niingon ang Ginoo nga kanang relihiyon na makaluwas mas maayo pa itong nagatuo mo din sa reliyon man kung naipari o naipastor mas pahitason na ito pasagdahin na kasi aron na nagtukmod ka niya nga tos kalaglagan mas maayo pa itong iyang para ni Ikuan ni Kibuloy katong mga butang nga iyang gibutahan nga nagsamot nagantos nga parang sa nadato siya mas maayo pa itong naluwas kung mapandungan sa espiritu mo ni problema kung naihalp ka dito uban yun dito matong nalingla ang mga anghel di ba katong sa Satanas no libuan po mas daghan pa ang nalingla o karon mas daghan karon malingla nila kinsa karon daghan nga maora man ay problema na kani ingon bang Ginoo dili na kinahanglan libuan Katoliko bay daghan kayo daghan man po kayo mo kan dito pero kamong mga maalamon diha na ako diri magpandong lang ko sa kalayo sa espiritu mo dahunog mo dilaab ni numdumini si Daniel kanyanto saman ka pagtuo pero wala ka nagabuhat sige kagsipsip sa pastor sa pare salamat sa mga yung pastor kay kamo ra bahagi pili ra mga pastor mananambal kada mananambal maghihilo tambal mo nga pag binuotan pod ayo panglibak labi naglibakon ko bahala na mo dia patay gyud mo kay naa mo koy abyan isong nakamanulti karon lubong god kung nahimamatay lubong di ba magunsa man ang mitso
Kung sulod niya ni Ah, patay ang mawan lawas, sa magkagwapo atong lawas atong sanina, pero ang sulod niya na patay. hagbong na yapon ka sa impyerno. Kana dili mo po sila kahubad sila namang. Dili. Abi na ilag ka ng lungon. Sumbingay na. Tawanon paghubad kong lungon. Mana na nakadungog sila ani kung magpabuta makabungol-bungol bahala na mo. Bungog man ni istorya man ni tibok kalibutan man ni kay cellphone man tong gigamit. Isang yan na tong tibok kalibutan. Yung Ang pagkabot pagkabot. sa espiritu. Kay ang espiritu nalipay ko pag ayo sa pinangga kong sulugon, di ba no? Oo. Magdala siyang pangalan mo nang usab akong tingog ano tawhanon ko nagsulti para ipamatuod na ko niyo bisig tawhanon ko makasulti ko makapakunta naman ako. Pero usay pugnan man ako kay huyang man ko man sige ko kasab-an sa Ginoo katong aging adlaw man di ba naglisod ko ginawa no kasab-an ko niyang anong huyang ko no kay ko. Sa Ginoo dili pa. Dili pa. Kay base moingon na sila sa ko nagpalig Ginoo ko. Uyogo ni niyang kalibutan. Pamalandungin ninyo na. Oops, paminawan na ay sa iskrila. Scroll niya. Salamat gyud sa naminaw. Ipadayag ninyo, i-share ninyo ni kung nahadlok mo sa silot, i-share gina ninyo ang among tumong ani para ang mapayag lang gyud sa tibok kalibutan. Nakinahanglan pa mig 72 o nakinahanglan pa 144,000. Mo to, dali ka mo ngari. Di ba naano sa Biblia no? Dali kamo ngari. Kung nadungog na niyong tingog kami karong adlaw nga ni-reflect sama sa bituon. Kamo pong nakakita kamo akong kitambalan. Balik mo na ako. Kay ayaw mong tuwa to nag-ingon na kultog bad ko humanan ako. Kung baka ba angson ako, iyan ako. Ginibiyan ako sa kalibutan noon sa tawhanon. Sa kung negosyo tanaw ri sirado pirmi ang akong tindahan. Wala na kana. Kay tungod sa mga taong gahig ulo. Kaya niyo ko ginawa ko pa ni abunuhan kay kamatayan mang dako kay kamatayan mga matay labi na itong naglibak na ko. Kamo naglibak na ko ayaw mo kaan ulaw po sa inyong gisulti kamo pong nagsigig yung bad ko ani apog ko ninyo god kamo mga pare po tong pare po na nito giingnan ko bad karon di balik na ko diri na wala ko nagsuko uy wala napay panahon katong kanang naulaw na ako kay daghang istorya sa ayaw na ako sinuli ko na ako nahigugma ko ninyo ngano nahigugma ko nagpakamatay ko sa kalibutan noon para lang yung nga dili mo masilutan dili mo suko ang Diyos di ba kaya akong gitugyan na sa Ginoo akong kaugalingon tungod ninyo mga kaliwat nako mga parente nako mo nang dili ko moadto dito kay basi mamugos ko nya musuko na pod nako boy maglibak na pod nako boy na ako yabian boy Tama ang espiritu diyan porte na sa kataon tinawag himong kauban ng abian kanang imong pare kanang imong mga pastor kung reflect kanina tapos nagsulti sa balaang kasulatan o buhat og lain pulpito kalibutan lang tawhanon na kinalang ito slopod mag-antos pod mo manang bino bang sa man nga kay imot kay tano ang maalamon masuko pod nila no may imot lang ta Suko agad. ay padre unsa man po na yung istorya samot na mahinuon ng mga kalibutan mahuyog ng kalibutan sige ha pakaanan niya naningil ra ba ka magtuyok ra ba ka dagang kay kag kwarta pakana ang mga kabos ha doy kay mga kabos ako gani mo lang nakila ko nagtanaw katong nag-graduate gud na mang saging balanghoy sige na tog serto nya kumusta nagawali ano nagatiman Manda to kitagaan to sa nagwali. man tagtong nagpakaon siya sa pulong pod boy Masigi. Tuyangan. Pangortahan po tong... kaon pos pulong nagsige po Oo. Oo, good. tanaw nakita na ko dito ko may kwarta lang unta ko no atuon ako ng mga taong wala mga balayo doy kay mga tigulang sa man kay pobre man ta Ang mga masakiton ulo. diara man po ko nangayo ninyo di ba diara man ko nangayo ninyo para ito ni San Pablo gud Tama, pag tigom-tigom mo para sa akong giwali niya ang mga tao pod naagri sa tuadri na sila YouTube madato na ginasnuli na so padato na to ani nga wa man gani mulay kung share na to Ano pobre natin, po tadi kay itong na ako'y kwarta ako apong gihatag sa Yatag ang mga po na doon na sa pa. alam mo mga Tama. OFW pod kanang naapo na naghago mo dito pagampo pod mo dili ampo pasurin sa Dios pagbuhat pod mo og maayo mayang tapo kung diri maghatag sa tuwa kay matataasan pa magsige pa mo og trabaho di ba tungod sa mga pinili matdugang-dugangan mang katalagman kay adunay mga bilin nga buhi kamo pod nga na minaw pod namo paminawa pa din taon ninyo dili pinili ka kung ikaw nagpataas labi na ni gi-promote na pod sa pare rumugubog-ubog salamat sa mga pastora may ubang mga pastor man kay nindot kay manulti Sukol man yun ba? Bati. sila man na ang mga sundalo mangipadala man nya pagpaubos lang pod mo ay mo dumot ha nya kung mahimo na ako diri mo pandong lang ko ninyo padayon na gud mo sa inyo hapon nga mga ministry dili man ni ministry ako amang dili man
Kay gidawat man ako di man ko mahimong pare o pastor ini sa kalibutan. Igo ra man ko magduhi ug magpandong sa espiritu mo ni tanan akong gisulti sa balaang kasulatan. Tanan ang gusto ka nako dapig ka nako ang dili gusto makibatok mo na paggahi man ang mga ulo. Manang dili ko mag-Bible. Sabtan na tingali ko sa ton sa galampayan man no. Wala gi Biblean ni nuli. Oy, dili man na ako. Wala man ko nagdawat ni ana gi-orden ko o gi-instalan ko para mag-Bible kalibutanhon man na. Tama. Nga kamo po nga nag-Bible, kamo po nga mag-ampo nga ni Birhen Maria mga nang nagrosary. Pagbuhat po mo maayo kay may katungod mo mangayo kung wala ka may sala no. Ya kung padang nag-ampo nagluhod ka libakira ka sa atong pampadis Dios na. Tanan basta pag-ampo nga nagtuman sa sugo o ingon patag amahan namo nya wala ka nagtuman di ba bakakon. Tama. Nga nagdala ka ni Birhen Maria niya libakira ka unsa man na unsa yung gikugos yawa no. Yawa gyud. Ulit naman na sa tao. Nagluhod ka sa cross pero libakira ka gipatay nimo kanunay si Kristo. Mao tong si Saulo mo man na si Pablo. Pablo tama. Ay, mao man itudlo niyo kinsa si Saulo si Pablo mamamatay tao, di kinsa karon mamamatay tao. Mamamatay. Anong mamamatay tao boy? Kanay boy, mamamatay tao boy. Sa to pa giwalihan nimo nga dili iya sa balaang kasulatan man, nang, di ba? Ano ba? Pre karon gitudloan ko kamo nga inom na mo sige pamalikas mo na naganato Ginoo kabalaka. Sa to pa nagbuhat og sala. Sama. Gituluan ko kamo nga makasala so nagpatay ka sa kaugalingong lawas mo nang kamo karon ang gipili gihukman samtang buhi pa kay ang mga pinili unahon sa paghukom nga buhi pa patyan ninyo ang sala kanang pagkarog ignon isulti ang kamatuoran. Tama gyud. Isulti ko ninyo nga gigamit ana tapos kay ako nakita panidaan pug ko nila dinhi. Paniti ko ninyo dinhi. Di ba sa una gipadadaan ta yung mga ko ano sa tong intelligence no. Yan isulti gyud siya no naghilak siya. Ipadala ko no sa intelligence kung ba din naghilak siya. Gambalan no nako. Tama gyud. Ay, yung mga ni ko ay namo pagrebili ay namo pagaway-away. Nya kana. Sa hitabo ana simbahan mag-away ang gingharian batok gingharian. Sila man ay hari diha. Ano nang relihiyon? Turi man na, di ba? Turi. Nagtukod sila simbahan ba? Turi man na. Turi. Sa kalibutanhon ako nintupong sa langit mo ni kanaog ang Dios sa sulayon. Gisulay ta sa una nagpuyo pod sa tuod diri. Nakaakra to katong nangahawa nako di kamo nangahawa ako giminsan naman ako ni na ano po ko part 4 niya i-mention ay mo kayo boss pod nga i-mention pod nako kay ngano man mas maayo gani na kanang mga tao nga gusto pag kuno man di ba i-mention pangalan mang na-enroll ka nga mo na pong balik pod nako kinahanglan mo enroll pod kinahanglan mo eskwela pod nya karon wala sila di I'm sorry no sige enroll balik-balik. Mo nang akong gisulti ninyo mga kaliwat, mga kailan akong gisulti ang kamaturan. Ayaw mo kay ubos, ayaw mo kalain ako kay mas mayo gani nga nakabalo mo samtang buhi pa. Naara ko din sinuli. Dili na nako ipko nga apelyido kabalo na mo sa apelyido nako kay lain kay hinunaon nga gipakalawan nako ang akong kaliwat. Oy. Pakaulaban yun sa kaliwat nga nagsulti ka tas tinuod. Kung gusto mo, kung mo pag binutan mo parang ang kunon ko kamo, di ako mutuon niyo. Pero wala boy. Wala nagahilak si Kristo nga na makita na ko ang mga cross boy. Kita na ko sa gipatay sa kanunay. Kagabi sulti po na ako, dili na ako masulti ninyo ang ipakita na ko. Kay mga hadlok kung mabalaka man mo. Na po'y gi-share si ba nga si Mama Mary naghilak og dugo hangtod si nung ang gipakita man amang pero ngano unsa di gusto ni sip man dito nya padeng patambal-tambal din sila nya buhaton na po nagmisa na po di parang kwarta na po sila amo ti pasabot yan nga si bisan si Mama Mary walay kalambigitan sa kaluwasan sige sa sip sa pero nung gahilak man siya makakita man sila nga nagahilak. Dili ka maghilak og dugo ana bisan ako gani di ba naghilak magani ko diri di lang dugo niya nakita. O hilak ka na, kaya naman hapit na muuyog ang kalibutan kay gimahal ta ni Kristo gibalhan ta ni Birhen Maria pero kaanong kanunay tao nagsip-sip sa agalon nga kinulit sa tao wala man gikulit na to sa tong kasing-kasing ang gugma ang pulong sa Dios nga nagilak siya kay nag-goal siya sa mga tao ang gusto sa tao maghimalay-himala kay tambalan ra po iyang lawas nga igor ka mabuhi nga nganong daghaman nga matay lagi. Malipay man po na silang na imamatay man. Kwarta man po na. Bisig dugay ng kwarta man po. Ako rin mag-uol kay ko kung magsakit ba. Ano man? O magtambal ko. Kasi dili man gayet mo. Taga ano?
Sa mo anak ko, tama niya, mo magsuka sa mga kapoy pagay ko, kukuhaon ako ilang sakit. Yung ako pa ingnon nga pad. O dito mo sa doktor, dito hurot na yung ari-arian. Patay ra gyapon na, di ba? Ang doktor biya pod gigamit na